Hi mga bay, good morning, good morning, good morning. Mayong buntag diri sa Pilipinas. Nanambok naman ko ani. Oy. Tambok lang ko sa camera mga bay pero magkita ta sa personal. Tambok pa jud ko. Mao ni ang fruit of happiness. Happiness, Bisaya kay no. Kung sa mong tanan diha mga bay, hinaot ko, nang hinaot ko nga anak mo sa maayong kahimtang. Una sa tanan, nagpasalamat ko sa kitas sa amuang lakaw sa kinabuhi diri sa Cebu. Wa jud ko nag-expect nga mapadpad mi diri sa Cebu. Wa sab ko wa sab ko naghuna-huna o kun unsay among lakaw sa panahon diri sa Cebu. Basta ang sa kung hunahuna lang yun is makauban ako ang mga bata o mabuo ang amuang pamilya. Wa jud ko naguna-huna kun unsa kahay among padulungan dinhi sa Cebu no. So nagpasalamat putang ko sa Ginoo nga wa gid taon mi pasagdi. Labaw sa tanan sa among panginabuhi. Itong una atong May na ako'y kuan kanang sudlan bag trabaho. Usa sa ko kabuan dito pero wa may balita so nag-quit ko. Mo to nga nag-try ko nga unsa ka kung magluto ko og snack. So mo to ako ang kuan kanang primero jud so nag-try ko gluto og snack. Naam ko'y mga diri nga mga ingredients tong ipapackage nako nga kauban mga hinagdawan. Pero akong gitry og luto and then ang number 1 ako nga customer akong mga kiddos o gilamian jud kay sila and then akong gipatry sa akong mga kasilinganan dito sa una na mga girintahan. Dayon, giganahan man sab sila until nagluto ko para magdala ang akong uyab sa iyahang gipistuhan. Kay naa naman siya gipistuhan no. Pag anhin na mo diri na ayaw yuga ang lamisaya kay magkurog ng atong kamera. So, kuay mong tiil ko nya mo ito ang gihimo nako nga pag-try ka og daan ni ani akong iluto nga snack. Mo lagi to ang puto cheese. So, sa una sa wa pa mi naabot diri. Nangangkat na gina siya daan og mga snack. Empanada, mga budbud, mga kuan ba, mga budbud nya. Usahay magluto sa siyang itlog nilongag. Usahay mani. Mangangkat lang siya ba, mangangkat. Dayon, iyaha lang patungan og 2, 3. Tama ra sa 3 kay lisod ra pud kayo kung ato ang pasubrahan. So, mo to nga ang gihimo nako aning mga naana sa hapit na bitaw ting klase. Ingko nga kinahanglan nga maghunahuna na jud ko og pamaagi kung unsaon na mo pag-survive sa among mga needs sa matag adlaw. So adto nga time itong bago pa ko diri sa Cebu. So daghang mga invitations, birthdays, kasal, bunyag, meet up lang, mga friends, mga followers. Syempre dili na ko mo pwede nga balibaran kay wala ko karon ko wala sa banginyuhang suporta. So inhanglan nga sa abot ng aking makakaya i-adto kita mo nakimit ko sa inyo and then everything. Dayon mao na lagi tong ato na ta sa atong snack no. Dayon kaluoy sa Ginoo nahurot man dayon. And then until nga ang katong mga nakapalit nagbalik-balik kasama silingan na balik-balik kay giganahan na sila. Ang sikreto man gud mga bayi no kung gusto nimo jud mag tukod og negosyo is kinahanglan nga imuha gid nang i-manage ikaw mismo mag-manage. Ang ikaduha kinahanglan di ka magtipid sa imuhang ingredients. Kay kung magtipid ka lisod po kayo. Og for example, usa ka lata ang kinahanglanon or usa ka kilo ang kinahanglanon ana nga measurement, ana nga sukod. So hala ningit-ngit mga bay kaulan na sad. Pero ang imong himuon, himuon imong 1 1/4 or 1 1/2. O kinahanglan dili jud ka magtipid. So mao to nga kaluoy sa Ginoo ni kusog. Ingko siguro mao na ni ang kapalaran nga gihatag sa kitasan. So
Mao to ang nahitabo, ni kusog-kusog na siya gamay, nanaghan na siya. Then akong gihimo mga bay, nag-post na ko karon sa mga kung gusto mo order, ana-ana gusto mo meet up niya. Mao to nga, ito mga order anak. Busy na sad kay ko mga bay, kay daghan kay mo ni order, kay daghan kay mo gusto mo tilaw. O salamat sa Ginoo sa mga positive feedback ninyo nga nagustuhan sab ninyo. Sama sab sa amo ang dala sa kong uyab nga pula. Sa matag adlaw nga kaluoy sa Ginoo na hurot gid taon. So na kuan ra gitaw, nahatag ra gitaw ang mga pang-adlaw-adlaw nga mga pinahanglanon. Siyempre, naaka sa syudad walay libre. Gawas ninyo kung imbitaron, libre naman to. Ang pliti ra ang dili libre. Bitaw, salamat kay sa mga tanang nang invite na kuha nya. Karon nga time jud. Busy na kayo ang akong kigol mga bay, ang adlaw himo na akong gabi ug ang gabi mo ay adlaw nako. Kay kaluy-an nimi sa Ginoo daghan nag mga resellers. Unya, pahibalo lang nako sa mga resellers ha, kay naay mga nag-message nako, naay mga nag-ingon nga nganong 7 pesos and 50 centavos ra akong hatag. Ako lang i-explain ninyo mga bay, nganong 7 pesos and 50 centavos. Kay ang inyo hamang kung gikuhaan na is daghan na mo na nga gi-discountan ta mo o 50 centavos, kay ako yung hatag is 8. Karon kung sobra na sa naana sa 70 kabuk pataas ang inyong kwaon, ako anang ihatag og 7 pesos and 50 centavos ang usa. Bahin lang ta sa piso, tag 50 centavos lang ta. Kay dili biya pud lali mangumpra, magpatubo, pinasan, dayon magluto, gaas pa, daghan pag mga ingredients bitaw. O dili man pud sayon mga bay, so tunga-tunga lang ta. Dayon kung 69 pa ubos ang inyong kwaon, 8 jud akong hatag. Pero among baligya na 10 pesos jud mga bay. Na ako'y nabalitaan nga naay na maligya og 15, sobra ra pud kay na, grabe na kaibay. 7 pesos imuha or 8 sab. 7 pesos and 50 centavos sad murag nagtunga. Rata wala na biya kay hago ana, laway ra imong kahago kay syempre gi-deliver na gud na sa imuha. Nya ibaligya nimo kisi, sobra ra kay na. Okay ra taman sa 12 pesos, pwede ra kay na ang ako ang puto cheese no, pero i-15 ayaw na pud palabi. So mao to ha. Dayon ang ako mismo atong wala pa ko nagsugod og luto, mangumpra ko og amo ang mga ibaligya na isnag idugang-dugang nako basa ako ang uyab nga pula ibaligya niya may nalang ba. So mangumpra ko dito sa merkado, syempre maghago juga, magpliti ka and everything dayon kinahanglan mag-effort jud kag adto sa ilahang pwesto para nakay ibaligya makakita sad kagamay, so mabawi ra putong pliti nimo imong kahago imong laway. So karon kaning mga reseller na kung uban nang reklamo naay mga mo reklamo nganong 7 pesos and 50 centavos nya inko ako pong giina na ayaw lang mo reklamo kay hayahay na kay mustanan as in palangga na kay mo namo gyud kay deliver na ba na sa inyo ha, na mo sa inyong pwesto, di na mo magpasan. Kami baya sa unang nag-reseller mi, pasan pa mi piting daghana, hala dito ha. Braso pa more. So mo to mga bayno, so kinahanglan nga kung mamaliya ka, mangumpra jud ka, magpliti ka, magastos ka, maghago jud ka kay para na kay kita. Pero kani ako mga reseller karon mga pinalangga kay nako ni mga bay, i-deliver ni sa uyab nga pula alas 3 sa kadlawon, taman alas 4 mag-deliver ni siya. Ini ka alas 4 sa kadlawon siya na po yung mamaliga dito sa iyang pwesto. Kay ubay-ubay naman ni mga reseller nako no. So wa na jud ko time karon sa mga orders kay og naamoy order nako order mo nako anhian na lang sa balay, i-pick up lang ninyo. Pwede nyo siya pick upon alas 7 sa buntag, taman alas 9 sa buntag, alas 9 nanglan na jud ko matuog ana kay magsugod ko og luto alas 10 sa gabi taman ko magluto alas 6
O niya, alas 6, taman, alas 6:45, mag-asikaso ko ana sa ako mga bahandi kung ting klase. Arang-arang og way klase, kay parehas karon o, so naka-relax-relax gamay ay inyong lola. So, mao to mga bay, no? Nahitabo nga nung 7 pesos and 50 centavos, kay 70 pataas naman na ilang gikuha. Siyempre, tagaan na po lang ko og discount nga 50 centavos. So, kung 69 paubos inyong kwaon, 8 pesos mga bay. So, kung daghan na, syempre daghan na inyong kwaon na may discount. So, may na lang ng 50 centavos, di ba? Ha? 10? Para asa? Onyara lang, kadyo lang ha. Dayon, bukawan na si Angel, be. Dayon mo to mga bay, no? Maura lagi to nganong 7 pesos. So, ang ako lang ingon ninyo is hayahay na biya kaayo mo, no? Kay kanang gidelibera na muna nagid mo sa inyong pwesto, dili na mo muhagog ari sa balay. Dayon sa mga orders, pasensya na kayo, dili gid na ako masikaso na karon. Kung gusto gid mo motilaw sa akong snack nga giluto, adto lang mo sa amo ang gipwestuhan dire sa Mibsano na sa Gate 1, duha na sila diha. Akong uyab nga pula og si ate katong dito gyud sa entrance sa may habal-habal dapit siya ra man na usa diha na maligya. Good morning. Unsay nahitabo? Utuhan na lang ka lang. Bawi-bawi din pag may time, no? Dayon. Ayaw sa pagkahuman ka ng naasa gate 2, naasab siya diha, seller na ko. Dayon na po sa gate 3 o gate 4. Na sila mga bayno, way laing puto cheese diha. O kanang mahapon, na puto cheese mahapon, reseller sa nako na siya sa una. Pero nagluto naman siya iyaha. Salamat pud no nga. Nagluto na siya iyaha kanang mahapon diha nga puto cheese nga parehas sa Thomas Aqua. Pero wala ko kahibaw kung parehas ba mi og timpla. Then mao lagi to ang nahitabo na po yung mga reseller na ko diri, mga kantin, mga lutuan na diri sa duol. Kanya kaluoy siya Ginoo no, na ka-survive gid tawo, nakatigom-tigom gamay para sa among mga panginahanglanon ninta, ning kamot lang kita ni, pero dugay kay kog tinindog lagi para luto, pero okay ra na, at least na nay gihatag nga oportunidad ang kahitas ano para sa amo diri sa Cebu, sa amo ang bag-ong kinabuhi dire. So mo to ang nahitabo, laban lang kita ni mga bayno sa atong mga lakaws kinabuhi. So kaya na to ni kayano na to para sa ato ang mga pangandoy sa kinabuhi sa future, nga dili lang atong hunaw-hunaon atong pamalandungan nga dili lang gyud ingon ani ang ato ang unsa ni ang ato ang estado sa kinabuhi. Kinahanglan nga mangita jud tag pamaagi nga ma-change ang estado sa atong kinabuhi, no mga bay. Dayon kamo diha mga pinalanggan ako, mga kapwa OFW, laban lang mo diha mga bay, og ampo lang yun mo nga tagaan mo og chance nga naaray unsa ni naaray maayong plano. Ay nihayag na po siya, naaray plano ang kahitasan sa matag usa kanato, basta kay salig lang kita kay tas o perminti lang kita perminti lang kita mga muyo niya kung sa kung unsay iyang gihatag na tong kapalaran sa tong kinabuhi sa tong labos na sa mga adlaw-adlaw nga mga gimbuhaton og sa ato ang mga needs na ato lang ginaisalig ang tanan sa kaniya. Daghang salamat kay inyo mga bay ha, basta kay laban lang mo diha og amping mo kanunay. Kung hay mo na himutang karon, wala ko kasabot nga nanambok. Nalambog nagmay si Inday. Sige, mo na ni ang timailhan nga malipayo na ang kinabuhi bitaw. Nanambog ko daghan naman kog tuog nya. Matugog alas 9, mamata naman kog kuan alas 5. Kung kamata kog alas 5 or alas 4, swerte na kay na. 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4 5, isus naka 8 hours na ko mga bay. Unya, wa na koy tuog ana hantod ginaugmaan kay kuan kuroy-kuroy naman ko din ha, magkuti-kuti, kuan diha sa mga palibot. And then alas 10 sa gabi magsugod na kog luto. Nya po. Nya pagkahuman,
Mao na to ang among kinabuhi taon diri mga bay. Share lang ko gamay. So daghan kayong salamat niyong tanan ha sa inyong makanunayon nga suporta. Unyang hapon moadto mi dito sa yuta nga mo ang gibayaran. Ako ipakita ninyo kung unsay dagway. So ato siguro mabutra ang panahon nga kaluyan ta ani sa Ginoo makabalay ni gitag atong kagalingon kay dili lalim nga perminti na lang ta magkuan abang og balay dili sayon gyud mag-abang imbis na ganahan ta nga magnani ngun ato dili man ta ka-decide kay syempre nag-abang ra ta. Okay mga bay, so salamat kayo. Okay kayo. Sarap. Rap. Okay kayo. Sa? Dali ba? Kay suon kainin mo siya. Okay kayo. Okay kayo. Lami kayo. Ga-trending og may karon si okay kayo. So salamat kayo mga baya. Among life diri sa Cebu. Okay kayo. Lami kayo. Dagan kay salamat ning tanan mga bay og amping mo kanunay diha. Saludo sa tanang OFW sa tibuok kalibutan nga napadpad sa nagkalain-laing kanasuran. Kahibaw ko nga namoy mga matag adlaw diha nga mga kakulian, mga pagsulay sa kinabuhi. Basta kay hunahuna ninyo nga pagsulay ra na dili matatagag pagsulay kung dili nato kaya ang solbaro laban lang mga bay, kaya na to ni. So daghang salamat ninyo tanan. Amping mo diha kanunay. Bye bye. Angel, itawag si Nanay Marilo ng regard siya nimo. Regard do si Nanay Marilo. Shout out kang Nanay Marilo. Og Bok. Kisa tayo nagpa-shout out nimo, Bok? Si? Nana akong uyab nga pula mga bay, nakapula sad siya. Ali diri, Bok. Kisa tayo nagpa-shout out nimo. Namay nagpa-shout out sa imong vlog. Ali diri ba kisa to? Ali ba? Ali ba? Buros naman niya akong uyab. Oy, lahi naman ron mga bay. Kaya ang laki na ang mo buros. Pila na kabulan? Mga nakay na ni siya. Jane Alfante. Kinsa si? Jane Alfante. Shout out daw kang Jane Alfante. Dara. Hi, sagri, hi. Kung uyab nga pula. Dako kay tiyan. Oh my God, kanong saan paabot, pre? Back, pre. Diyos ko po, Rode. Sige, bye-bye mga bay. Daghang salamat. Mare tanang dai. Pila ka, Bok? 5. Dahil in color in dua.